Kay kamuka na ko ingon sa mga karniro nga nahisalaag apan may balik na ngadto sa magbalantay ug tagdumala sa inyong mga kalag. Mabasa sa unang Pedro, uluhan 2:25. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit Karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. at sa Cruz o Diablo! ang langit ay hangin na dalisay ang Nara si Victor. Pilay kuyo ni Victor. Daghan? Usaray ko yun ni Victor Win. Ha? Si Chris ra. Ha? Di ko no. Hay ba ng Chris, Franny? Itudlo na ko. Kanang nagkaw og itom. Inuway. Kon New York ang Sipras atubangan. Naasalo yun ni Victor? Yes. Igo-igo og barog ha. Chris Basuriro. Balinog lang sa kinan, Ronnie. Anis na sakay si Basuriro o kanang iyang amo. Okay, Win. Mubalhin ko glay sa kinan. Chris. Oh. Di ako simulayo, Sir Victor. Sunod ako. Oo, sir. Vic, kumusta ang biyahe? Oh, okay na, Win. Di alam mo sa loyo, ha? Okay na. Win, si Chris, ang basurero. Mao. Mula man gyud ko nimo, Chris. Dawatang akong kamot. Tawag lang ko og Sherwin. Pwede sab og Win. Win yun ang kasagarang itawag nila nako. Dawatang akong kamot, Chris. Pasensya, basurero ha. Tagdugay ko mubuhis sa kong kamot kumulaman kong tao nga interesado kayo ko. Interesado ko nimo. Mao nga, pasagdi ko nga kupta na kong dugay kining imong kamot. Basurero. Basurero. Kumusta ang biyahe, Victor? Okay ra. Hindi ba, mingon ko ni mong okay ra ang biyahe, Win? Ang buot akong ipasabot, biyahe sa negosyo dito sa Cebu. Tingbulo niya nagtubag ng tanan sa conference karon, Win. Pwede? Kumusta, basurero? Amang ni, Victor? Kung ganahan siyang musulti, tubag mo na siya. Pero kung di siya ganahan mo tubag, di siya mong tubag, Win. Kung dili siya motubag or motingog, nag-ugom siya tubig. Pero kung dili siya magugom og tubig, motubag siya. Ano ba ang bote mong ipasabot, Victor? Usa sa mga hiya subata sa bariya ko amigo, Chris. Kini niyang pagka-joker sa hari.
Pero, naigod pagsalig sa joke-joke ni Sherwin. Kung gusto kang nagkomensya lang siya, pero nagdag sungo. Ang joke-joke niya. Larga taloy. Di gyud mausik ang akong interes. Dili mausik. Nganong interesado ko nimo, Chris. Kay nagugom katingalig tubig. Samang ka. Di gyud ka mo tingog. Ganahan kong samot sa imong batasan da. Itutok ko ni mo. Itutok ka sab nako. Wa ka sakiti sa imong kamot nga akong gikumot. Rag. Wa lang nimo ha. Bikuno. Ikuno. Kuskana na di mo, basurero, oy. Murabag magupo kang akong kamot. Asa man tawin? Igutom na ko. Ganahan baya ko nga anhin na lang ko sa gipuy-an nimong kondo, Dailin. Anhin na lang ko nimo, Daibi. Naanad na sa lasma magpapa ni mo ng tilya. Giwa man talaga nining adlawa. Dili gid siya makontak. Ganihar amang kang nahasol. Kinsa man ang imong gitawag? Ay, bisag mo text lang unta siya nako aron may baw ko sa ilang lakaw. Kinsa man? Si Chris? Gibati kong kabalakan nang. Ay, nakasabot baya ko? Doon na kay katungod ni Chris, Dailin? Unsa na kayang gibuhat karon? Ay, gibati kag kabalaka ni Chris, pero ni Sir Victor wa ka mabalaka. Unsay ipasabot, Day? Ay, attended gihapon. Ay, sultihi ko ba? Unsa man? Unsa man, parehas mi gibati. Mahal na ko siya, ug mahal sab ko niya. Nang, ikaw rin nihibaw ini ha. Ayaw sulti sila sa mama ug papa. Hala, oy. Lami ang isinggit kalipay, oy, Inday. Sa katapusan. Yoho! Ay, lipayan akong nahibaw, ana, oy. Usboy na ako nang ikaw ra ang nahibaw ani ha. Ay, kanus ala, ha? Ay, ayaw na lang pangutana kung kanus alang. Basta isaan na ako nga dili ka manulti og lain. Labi na nilang papag mama. Uy, dili gid siya na ko makontak. Kung dili siya makontak, ang imong papa mo ikontak. Ay, oo, study ay doon. Thank you lang, Telia. Ay, patay pa. Hay, salamat. Nalipay kay ko sa imong gibalita. Ay, lipay. Kaayo ko, Dailin. Ayaw ko naglangas na. Nakontak na ako si Papa Victor. Mga tukaon. Mo sa kata sa 5th floor. Ato ang business meeting, Victor. Kung mahuman ka og kaon, pwede muna ka na ako sa 5th floor. Ganiharawan mi. Kanit lang. Kanit lang na, kanit lang. Evelyn? Oh. Yes, di arami. Ako kauban? Si Chris, ako kauban. Pagano ba nanawag ka man? Sige, ikaw na bahala sa klinika. Preparaha ang inaugurasyon ini. Yes. Ipaulan na mo ni Chris. Sige, hindi ko magdugay dire. Sige lang, okay. Bye. Ano sa tuwin? Kung muna ka sa 5th floor, una na lang. Okay. Ingon sila, matahom kaayo ang imong anak. Tinuod ka na. Siya to'y nanawag di mo?
Kaduha ka na mangutana bahis kong anak, Win. Sunod ni mong pangutana kung engaged na ba ang akong anak? Kung mingon ko nga, wag yun sa huna sa akong anak. Ang mga lalaki, sa to pa, wala si boyfriend. O sa diha. And ang sunod ni mong isulti, expected nga maingon ka rin ako nga, pwede mag-iila-ila sa akong anak. Ha? Terror ka ng daan sa livelihood, Win. Terror kapag yun sa mga babae. Ay nag-iapila-pila kong anak sa mga babae nga imong gipantangkal, ha? Kumana ka? Yes, wala kong kaon. Lakaw na. Una dito. Musunod lang ko. Okay. Wala ko. Sige. Sure. Tawag ka si Fanny. Oh, well. Mariasi! Oh, dali mo. Oh, Win, dalas Fanny, Win. Win. Naibaw ka ba? Naglamanuhay mi si Chris kaniya sa sakyanan paigon din Way makapildi nimo sa creeping, Win. Bisan kinsa. Way makapildi nimo. Gipildi ko sa basurero. Mao ba? Murag bato og kamot ang basurero. Ayaw kalain, Franny. Naibaw kong permi kang nagkagot sa basurero. Pero misamot ko ka interesado sa basurero. Dili ka interesado ko niya kagiganahan ko o bisan unsa pa diha. Nainsulto kaayo ko. Kay gilupig ko sa iyang kusog. Hasol ka man ang taong humupas tubig maboras tutunlan. O saman, gusto ka? Di na makabalik ang buhi si Chris o si Victor sa Cebu. Ihawag ko sila karon dayon, Win. Bisa nun saon. Okay, kayo ka na ko, Franny. No. Wa ko'y ikasaway o bisan gamay. Wa ko'y kasulti di mo, Franny. Mubugno ka man ganit usa ka mga bangis kong mga buhaya. Tao pa ka. Isug ang una namo ang basurero. Ugi kasabutan sa laing pamilya sa livelihood. Isug ang una ang basurero sa pagpatay sa tao nga mudagan sa pagka-presidente. Human, ana. Kung unsay iyang desisyon, patyon ba niya? Oo. Mubalipat siya. Balikan na to ang gihimo mong plano. Concentrate ta sa imong plano nga likidahon ang pamilya Victor. Huwag ka karon. Bisan kinsa sa ibong mga tao, Fran. Gidid-an ako bisan paghikap sa basurero. Magsiaron ako. Watas ako ninyo dito sa 5th floor, Franny. Ikarausa mo sa kadito, Win. Ako ning gingharian, Franny. Nalimot ka? Buhol ni dinhi. Unsa man si Sherwin sa Visayas? Sige na. Wata ako ninyo dito sa 5th floor. Nakano mo! Okay. Bisan kinsa na to, Nilson ug Terso. Way manghilabot ni Chris. Wato na to sa 5th floor si Sherwin. Ayaw mo paghunong. Padayon og lakaw. May puntahan, kali. Oh, ganun din na siya sa pultahan. Okay,
Dito mo, Nilson, Tirso. Distansya mo kamay. Okay. Dito ng daan ang imong mga mata sa portahan sa elevator, Chris. Ako gyud ang imong kibantayan. Kay para na ako, sobra ka pas batang gamay nga angay bantayan og alimahan pag-ayo, Franny. Abi mo, swerte kay kang tako. Bisan hika pa, dili ka pa hilabda ni Sherwin. Ihatag na ko di nimo ang pagtagad sa usa ka batang gamay. Natural. Nahinumdum ka pa yun sa imong amahan. Galmon ug alimahan pag-ayo. Natural. Nahinumdum ka yun kung giunsa nako ang imong amahan. Patambokon ka na kog maayo. Natural. Nahinumdum ka yun nga nagsiga ang imong mga mata nga nagtanaw kung giunsa nako pagluba ang imong amahan. Murag pila na lang siguro kaadlaw ang imong nabilin diri sa kalibutan. Natural. Nahinumdum ka yun. Nagibiyaan akong nagsiga ang mga mata ug nanganga ang baba sa imong amahan ay patay na. Ayaw gyud pagdahom nga kanunay ka lang budaog. Natural. Nahibaw ko. Nasugad sa kamay kapang bata. Ipangandoy na nimo ang imong kamatayon. Oo, naibaw ko. Nga naibaw ka nga nagdanga-danga ng imong kamatayon. Sa diyang naibaw ka nga puhi ko. Uban sa pangandoy nga ako gyud ang patay di mo. Labi ang hindi mo. Patay ka! Marok mo, Franny! Naibaw ko! Napayak ka mong tulo! Na-slice lang tulo. Chris. Misamot gyud maayo nga interesado ko nimo, Crisanto. Sus. Tulo ka buok. Na-slide lang sa usa ka tao. Sunod ako, Chris. May nungdanon kaayo ka sa meeting. Victor, magtupat ang tulos basuriro. Atong tunga ng basuriro. Sige, diya ka, Chris. Ayo, niluma na to. Iluma na to. Alang sa kasayuran sa tanan. Kini nga mong gipatung-an ni Victor, mao si basuriro. Kitang tanan, nagkaila niya. Espesyal si basuriro sa atong meeting karon. Busa. Sugdan talayon ang ikasabutan nga bidding kung pilay atong itampo-tampo silbing pahalipay gadto sa basurero sa pagpatay sa tao nga mudagan sa pagka-presidente. Osbon ko, siya may mapatay sa mong tao. Atong paminawon ang igsuon nato sa hinugpong ug lig-ong federasyon sa atong livelihood. Niya ang nagpakaon. Niya ang nagbuhi ining basurero. Niya ang pangu sa pamilya Victor.
Sulti na, Victor. Salamat, Win. Tuguti ka po sulti ko ninyo nga nganong dako akong pagsalig dining Chris. Una, kadaghan na luwas sa aning tawhana kaugalingon tong pamilya. Nga sa dako kong pagtuo kadaghan ng iplanuhan og uyugon ug bungkagon sa mga pangulo sa mag-iila kong igsuon sa federasyon. Kining tanan, ako nasabtan niya mopaingon yun nga adto pagpatay sa pamilyang Victor. Ang kinabuhi sa akong asawa, ang kinabuhi sa akong anak, og nimbag-o pa lang nakasabot ko nga ang akong kinabuhi mo ay labing importante nga kinahanglang mamatay. Og ang ubuhat ni ini maurasab ang mangiila kong igsuon sa federasyon sa pamilya sa livelihood. Apa na santa og napugngan kini pinagi ining basurero nga wa gyud ko masayop. Nga tibuok og natingob ang akong pagsalig nga mao'y tigpalalipot sa pamilya Victor. Gaos mo na ko. Way hunong ninyong giplanuhan nga mapapa sa federasyon sa livelihood. Pila naman kahigayon nga misuway ang giila ko mga igsuon sa federasyon aron paksyon ang pamilya Victor. Nagisanta aning Chris. Samtang niya pasya sa kong kilid, sultihan o gantong way hunong nga naglaro pagpatay sa kong pamilya, nga bisan unsapay inyong buhaton. Samtang ania pa kadako kining basurero, karon og karon lang bisan iapil panako ang unya. Mapakyas mo. Umaw kayang hinungdan nga dako kong pagsalig ining Chris nga sayon na niya nga patay ang tao nga midagan pagka-presidente. Musulti ko, Victor. Kining akong isulti karon, dili mo tubag sa imong pagpamasangil nga rin namo. Pero hatagan gihapon kana nato niya og pagtagad. Unahon na to kini si Chris. Paminaw mo na ko. O paminaw mo'g maayo. Tungod kay dili basta-basta. Nasayo sab kita. Nga dili sayon ang maong tao nga ipapatay nato nining maong tao nga gingalag Chris. Angay sab kayo nga purong-purungan na tugante nga may atong ipurong-purong ining Chris. 500,000 ako itampo. Kamu dia? 500,000. Tag 500,000 ming unom. 3 milyon ang imong madawat silbing pahalipay. Sa pagpatay mo anang dangan nga tao nga mudagan pagka-presidente. Dili mi manghilabuti mo, Chris, bahin sa mga pamaagi. Kung unsaon nimo pag-ihaw ang maong tao. Di mi manghilabot kung unsay imo mga plano. Ug bahala ka na kung unsay imong pamaagi. Basta ang amo lang kung doon na may sobra pa sa 100% nga katumanan sa pagpatay sa maong tao, mauna ka na ang among paabuton gikan nimo. Paabutan ninyo. Inon tamong sayon ra kayong patyon sa basurero ang maong tao. Wa mi magkinanglan nimo, Victor. Ang bot na kung ipasabot, nga hilom lang diya. Gay dili ikaw mo ay mupatay sa
Sa tao nga budagan pagka-presidente nga magpakahiro nga mubungkag sa federasyon sa drogas nga ikaw na mo pasalig na mo. Kining basurero maoy mo patay. Busa ang iyang pagsalig mo'y among gikinahanglan og dili ang imong pasalig, Victor. Basurero? Mo na kini ang akong gingon nimo, Chris. Gitampo-tampuhan kag dakong suhol. Busa ipasalig nila. Ipasalig nila. Chris, usari akong gisilbihan. Usari akong gialagarang tao. O kini maorigin si Sir Victor. Ikasubo na ako. Dili ko mudawat sa inyong isuko. Imo gina ikong gipakauawan, ha, Chris? Wako'y nakita bisan gamay ng rason nga patyon ang maong tao. Imo kong gipakauawan! Ha? Imo kong gipakauawan! Wako'y nakita ang katarungan nga nung ipapatay ninyo ang maong tao. Sir Victor, di ilang ang maong tao nga bidagan pagka-presidente may buot nilang patyon. Lakip ka. Gawas na din. Gawas ni Chris. Wa ko magkinahanglan nimo. Kung magpabilin ka din kilo-kilohon ka ini mga tawana. Kuyog na ko. Kung gusto ka pang mabuhi. Kuyog na ako. Ayaw na paglakaw, Victor. O paminaw na ko. Dili ka na mo ay pangu sa tanang pamilya. Ako na mo ay pangu sa federasyon. Buhi ang kabot, Sir Wen. Dili ko daw, Chris. Muhatag ko og konsuelo sa sama ninyo nga mura nag-ilaga nining higayuda. Dagan og tago mo, basurero. Inigawas ninyo dinhi sa hotel. Sugdan mo namo og ayam. Diligid may tabo nga daganan ko kamo, Sir Wen. Labaw nang di ko mo tago kay wa ko mahadlok ninyo. Bisan kamay wa jud ko magtuo ka traidor ka, Sherwin. Tumatago. Diin ka magpuhunan sa diyang nagsugod niya pag-apel sa livelihood. Kiri, kanako magrayog puhunan, Win. Pero karon, unsay imong gibuhat, Win? Tana, Sir Victor. Oh. Pangandam na mo. Kay magsugod na ang atong gubat, Victor. Salbahe! Sabay matawag ka buutan sa livelihood, ha, Victor? Ikaw? Dali na. Kamu mo'y angay mga dam. Traidor mo! Chris, di ako sa mong luyo. Sir, lakaw lang. Huwag sakay din sa elevator. Victor! Traidor! Bisan og saon pa nato, di na matahi ang kaniadto na relasyon. O kauban na ginayin mo kini basurero. Wa na'y mabuhi niyo ni Sir Ray sa sunod itong pragkita, Friday! Ayaw mo pag-alis sa elevator. Chris, nagkaupos dayon ka. Wa yung ka makatubo. Okay, agi mo. Dali. Dali, Sir Victor. Win. Sold mo dali. Pagdali. Owen. Ikaw, Chris. Ikaw, girl, nakiingon sa gubot. Katagi o na ko kikayon.
Unya na nato na istoryahan. Sa pagkakaroon, kinanglan mo patuo ka bisan unsay akong hangyo nimo. Ibugong gipalibaran. Ibugong gipalibaran. Palihog. Ayaw una isagol ka ng imong kapungot ka rin ako. Ako una mo'y paminawan ng higayuna. Ronnie, Dili sila mutabok balik sa Cebu nga sakay sa Pascrafwin. Likaya nila ang pagsakay sa sakinang dagat. Gikan din sa syudad. Mag-land trip una sila og magpahatod sa laing lungsod dinhi sa Bohol. Og didto musakay sila sakinan sa dagat. lihok dayon ka mo, Franny. Okay. Kagagag mga kauban. Gawas sa akong mga sundao. Doon na pa'y laing sundao sa ubang pamilya aron ayamon sila si Victor o ang basurero. Okay, tana mo. Bili sila kinabuhi. Kay ilaw ko silang duha sa akong mga buaya. Paminaw mo. Magbuwag-buwag ta. Susihon ang mga terminal. Sakon gyud ang mga bus aron pangitaon sila si Victor ug si Chris. Bisan mga vihayer, kinahanglan sakon. Okay, Leo. Dali mo, Nelson, Terso. Liboto na to ang syudad. Ialarma na nako ang mga kapulisan nga naa sa payroll sa livelihood ni Sherwin. Mutabang sila sa pagpangitan nila ni Victor o ni Chris. Sirang ko sa ang nanaog samboy. Hain man si Chris. Oh, lain lagi ang kuyog sa doktora. Samboy. Hindi na padugay nga gipahimuta ang mga mahalong mga lingkuranan, doktora. Misamot ka tahong ang klinika nga naay mga bagong butang sa sud. Hi, Tansing. Doktora, Ako'y nagpahatod na to, Samboy. Kaning... Dok, lain lagi mo mga kuyog. Hi si Chris. May kuyog siya ni Papa Victor. Mao ba, Dok? Tabangin ko palihog niyo, Tansing. Samboy. Doktora. Ipahibutang na itong tarong ang ubang mga gamit, ha? Uy, ano, Tansing? Naganyuktok naman sa gaw, eh. Laptaan nun kay Kuy Samboy. Tana ba? Ayun na ba si tawag? Patugkan ako manawag ni mo. Wa ni mo to baga. Nga naman! Hay ka man! Ayaw na ba kontakta mo? Libiliglo nga mong kinabuhi din sa Bohol. Nga naman! O niya kita magsulti pa ko na ko niya. Kaya kung makapauli pa kong buhi kami si Chris sa Cebu. Nga naman, Victor! Ay, nausa man na mo diha, ha? Bye-bye. Victor! Victor! Animalay! Iyang gi-off! Unsa magkahay na itabo! Baybayon ka rin, Chris. Salamat sa mapakatod. Imo na suklian na. Sunod ako palihog, sir. O siya itong buhato din eh. Ha, Chris? Chris, nagkasabot na may. Mubalik ka na sa Cebu. Ako? Ako rin mabalik sa Cebu? Mao ba ka na imong ipasabot? Musakay ka ining pampot. Ihatod pa nila tabok sa Cebu. Sakay na, Sir Victor. No. Dili ba himo, Chris? Kitang duha mo mauli. Sige. Musaka na kita aning pambosilan. Ikaw ra ang mupauli. Apa na ikaw? Mamusa ka ba din ha? Lakip ka delikado, Sam. Gusto ko nga sigurado gyud ka nga makapauli sa ato. Lingaw-lingawon ko sila dinhi. Chris, Musunod na lang niya ako nimo. Larga na mo palihog, bay.
Chris, sakti. Ato na ko. I-off ka nun na imong cellphone. Kinahanglan dili ka makontak. Ana na ibalik og on na imong cellphone kung maabot ka na sa inyo ha. Apal ka naman. Maglikay lang ta nga di ka gibaybawan kung asa ka dapita. Tungod kay bisan dito sa Cebu, daghan gyapong gaway si Sherwin. Totoo na. Baybawan na ko kung tuwa ka na sa inyo. Chris. Iyato na sa ninyo, bay. Palihog, bay. Chris! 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 Unya? Bakit? Natilok ninyo ang mga sakyanan? Oo, ginawa yun siya, ha? Well, hain mo. Nagbuwag-buwag, bay. Tawagang imong gi-assign sa mga pantalan. I-apil pagsusi ang mga baybayon nga daghang mga pump-boat. May nadawat kong report. Gikan sa usa sa atong gisuplayan. May nakita silang tuha ka tao ka burag nag-negotiate og pump-boat. Di napita. Gilid sa pantalan. Kapil sa tuo kung mga tubang ta sa laod. Okay, karon dayon, Win. Sa sakyanan. Dali! Paminaw og maayo, Tik. Paminawag og maayo. Pagdali mo dito sa pantalan, dapit sa tuo. Dalian ninyo. Tuwa sa si Victor o si Chris. Pagdali mo. Mayo kay hayag-hayag pa. Maglisod kita kung mungit-ngit niya. Oh, anong miyonong ta? Ay, nai-out to ka, usod. Damay mo ko kinagyanan ko. Pasensya na ba, ha? Oh, sige lang. Ah, to na. Oh, muna ako. Ha? Oh, di akong pliti, oh. Ha? Salamat, bay. Libo ko. Padali ko gawas din niya. Naog lang sa paglabas auto. Ay, sige. Magbuwag-buwag mo. Siya ninyo ang palibot. Ang pay mo kay mungit-ngit na. Rani. Kung naman? Diya na bis bay-bay-bayon. Nagbuwag-buwag, eh. Diya ako sa gawas sa auto. Okay. Padawal sa media, Tek. Uy! Nagsugod na nga itong gubat. Tek! Basurero! Ursay basurero! Huwag kumalok ni mo, basurero. Patay ka! Tubag! Nagsugod na ba ang gubat? Tek! Dili ka pa mamatay, Tik. Tubag ka una si Prani. Diray mo cellphone. Nanon di ka mo tubag? Tek! Tubag! Naunsa ka, Tek! Hello? Hello? Chris? Isugdan na gilay ninyo ang gubat, Prani. Dili mo makabalik sa Cebu, Chris. Pabantayag yung maayong imong mga tao, Prani. Base niya dalik na kay kung makaabot sa imong na himutangan. Tek! Balita! Di apay mo mga sakop. Nagkadool na sila nako. Bidool sila sa ilang katapusan. Pambatian ni Prani. Tek! Nakabati ka ba ato, Prani?
Nahurot ng imong ipadadiris baybayon. Hain ang uban, ha? Mangita ko. Hain ang nangita nako. Frani! Asa ka ta? Ato na to si Sirwin. Palwas! Win, Unsa na nahitabo? paingon na medihan mo. Win, Unsa na lagi nahitabo? Kana mo ito baga? tulo ang patay sa baybayon. Anata masulting mayos, bahay naman din sa Bohol. Paspasin dagan! Dinilang mo! Win! Sir Win! Win! Unsa nahitabo? Tuman! Nag-abot din sila sa Utik o ang Basurino sa baybayon. Pero napatay si Utik o ang iyang mga kauban sa Basurino. Hoy naman ang imong plano, Franny! Matod pa nimo, nakahimo ka nagplano. Apan, hain mo ni, ha? Hain ni! Ang nabuhat na kong plano mo ang paghurot sa pamilya ni Victor. Ang tinood, nakalitan ko ni mong sugo karon nga patyon sila si Victor o si Chris dinhi sa Bohol. Sa akong pagsabot, wa na rin si Victor. Oh, Honey, wa na rin si Victor. Si Chris na lang ang nia sa Bohol. Oh, kinsay na daw? Ha? numero kining Utik ang nanawag. Patay naman ka si Utik! Kinsa may gamit siyang cellphone, ha? Hello? Di anak ko sa pantalan, Franny. Oh, Ganahan mong wari. Maghuwat ko. Kinsa na? si Chris. Basurero. Anaon ka na ako, Chris. Huwag ako. Pagdali, Franny. Dalas pantalan, Win. Usa ba ba imong gihuwat? Huwag ko, Win. Pagdali, Franny, ha? Siguro, Franny. Siguro, Bard, hain mo. Lolo mo sa pantalan? Okay, lahos mo sa pantalan. Tuwa dito si Chris. Lahos mo sa pantalan. Paabot na ako nito sa pantalan. Paingon ko dito. Okay. Ayaw mo panagana kung makita ninyo si Chris. Bisag na yung pulis. Ato ang pulis ni. Pagdali mo! Sa pantalan. Pas! Hello? Matod pa ni Franny. Na kuno din si Victor. Si Chris kuno ay blindin sa Bohol. Napat siya na kuno tulo ka tao, Ben. Ug ang basurero mo ay nakapatay, Ben. Pero dunay maayong balita. Oh, dunay maayong balita. Si Chris naa sa pantalan. Tugtuan na sila si Franny sa pantalan. Paminaw, Ben. Paliho ka ang uban nimo mga sundaw sa imong pamilya. Paadtua sila sa pantalan aron way kalutsan ang basurero. Oh, Ben. Paliho ka sila. Bye. Masakpan ka lang, basurero.
Tinigid makontak si Papa Victor. Alas 8 sa gabi, hindi sa makontak si Chris. Oh, Emeline. Tinigid makontak si Papa Victor. Nalimot kong sulti ni mo. Nga dili ko na siya magpasamok. Nagkasulti gilay mo si Papa? Nagkasulti. O dili siya magpasamok. Mupauli ba si Papa garon? Wa ko maibaw. O sige na, kay matuog na ko. Bye. Ang saan man ako aron makontak na ko si Chris. Doon latas bantalan. Panganda mo, Nelson, Terso. Oh, pagwantay! Mga pulis lang ito, Fran. Nailaing patrol car. Padong ang mga pulis sa pantalan. Okay, padayon ta. Lahos sa pantalan. Anda bang inyong mga armas? Mga naog ta. Pag-ami, palihog, pag-ami. Nilsson. Agita kamay, agita. Oh, sila si Brad. Nanawag pa ko niya kanina ng mula ho sa patalan. Sila'y nangamatay. Sa kuno katawang kontra na nila. Walilain. Si Chris po na nagpatay niya ni Bard. Ano saman, napay barko para sa Cebu? Atas. Bago pang mitanaw ang kapitan din eh. Ay, paglatos kapitan, paingon sa isa ang barko? Nelson. Daddy. Natuon na to ang barko. Okay. Tara. Kalo lamang ay patay tulay. Magagawas ka dyan din sa uto. Ay, di kayo nang gason. Uy, na bisita! Oras na mga pasero ni Asbalco Cap. Ganyan lang, pwede bisita. Ay, salamat! Kaya kami talunan ka na yun. Iyan, kita. Isang ka na tayo! Oy, sakanay. Saka na niya! Ano? Ulayat ko pa doon sa barko. Uy! Brady! Di balas ko. Iswerte ka. Iyan na noong sa barko. Ayaw! Naghuwat-huwat ko ninyo ganina. Dugay kay mo. Mao nga sila nanoon ang imo mga kauban mo akong nahinaikan, Brani. Sige lang! Sasunod na lang! Sige lang, good. Napay daghang adlaw. Sa sunod na lang, Brani. Amping, Chris! Amping sad, Brani! Usod ako, ha? Barko, bay! Bitaw? Binakog mabiyaan ko. Salamat kay ninyo, ha? Manunggo na din sa Mandawi. Ay, kaya sila. Ay, dawaton ka na to. Ambil mo gamot, sir. Salamat! Oh, sir.
gianan sa makabalayan. Di bali. Okay lang. Unom gud kabuok ang natigbak sa basurero. Wakay sa, Rani. Nakapamalandong ko. Wa ka magkuwang. Pero, daan pagod ko. Kung mainteresado na gani kong tao sa mga na-interes ko kang Chris, sambadi ginang tawhana. Tanawa ang lihok sa basurero. Dili masakpan ug dili matagan. Plano, Franny. Plano gyud. Okay. Humani mughipos sa unom katao. Magsulti tang duha. Kinahanglan mo adto ka og Cebu ug ang target mao ang pamilya Victor. Papaso na sa kalibutan sa livelihood ang pamilya Victor. Rani. Salamat. Pantuon ni ko ni Cebu. Sakit unya kaayo para sa pamilya ni Victor ang atong Bawswin. Sakit yun kaayo. Pagkakaroon, kay nakasakay man ka ang basurero sa fast trap. Suwayan ako kontak ang Cebu ar masugat ang basurero. Sir Victor? Unsa ka desbol? Diyan ako Cebu, sir. Ha? Mupay pagdunggo sa kong gisakyan. Kumusta ka man, sir? Yan ako spy. Kung man na magsulti, guys. Oo, sir. Ayaw kalimot. Nagsugod na ang gubat. Ayaw giduna paggawas-gawas. Musayo ka ni mo, ugma. Oo, Chris. Bye. Bye, sir. Oh, may taxi. Taxi! Kumusta, basurero? Ay, bawas si Sid. Di ana na to ang basurero. Asalang. Kinayan yung liho ko, asaha ba? Hala, giplas light tanta. Tao mo na inyong kinayugan? Pagkaraw ni Guadyan sa amin. Tao sa baday na. Nanganaog mi kay nangimeser. Nalupok man ni Sir Kalit. Ubok mo tayo. Oo nga, abog yung ano kaya. Aron, natog magos ka ubok. Yung ano. Oh, yay. Sige. Ikaw, ipapaon din na ta. Hindi ko pulsa na. Wala. Okay na kayo. Salamat. Kakanan ni Diyos. Sige. Nataw ka na. Nakakontak na ako, Paul. Uy, busy man, Paul. Sige, hilang yung kontak. Ay, sige. Sige. Continue na ka rin kontak. Ihatak rin ako sa Paul. Ako yung makikistorya niya. Okay, Paul. Usapat! Wala pang cute! Doon na ta sa itong dadaanin basurero. O, tawa! Wapa! Isi man kayo puloy. Masig doon na lang transaksyon kang ikasulti ang iyang sipon. Mapahaw na niyang gisugo na to. Ay, sige. Si Prani na lang. Sige. Si Prani na lang tawga. Kaya magkuntang na ni mo. O niya, ihata na ko sipon, ha? Sige, Paul.
Son! Son! Frankie! Ipagawas unya tong armas. Nga bagong nangabot gikan sa Korea. Oo, Ferde. Sa man, granito na ito. Andama lang daan. Ipagawas na lang daan. Okay, Ferde. Win? Yes. Upaya mo pagkabot. Oh. Yamat, God. Tinuod yun ni. Time pa, Win. Kano sa agon ni? Okay, sige, Win. Musak ako diha. Okay. Sa kayo balita, Ferde. Mura nawag kalit ang kasama ang problema sa mong naong. Nindot ang balita, Son. Sakuna to si Sirwin. Yes! Sige na. Ipagawas na yung basurero. Ipagawas na! Ipagawas. Bikono. Iwagi ko na yung naos cellphone. Iwagi. Sukad pa sa pier. Wag yun sa mulihok. Iwagi. Wag yun ito, Paul. Tarong nga. Iwagi ang iyang naong. Ingor ba si Rwinda na kinahanglan nga buhi kini si Chris nga iyang maabtan nila si Cebu? Wag ka rin mahinakig na rin nyo, Toy. Alam, sige dugog yung oo. Pinakot. Iwaki na ko ang mata. Itanaw na to. Okay. Saka mang kalibutaw ni Chris, Toy. Awa, wala, Toy. Namatay na ka ni Chris, Toy. Nahinaikan kalibutoy. Nahinaikan mo. Namatay ganoon. Namatay ni Chris. Pastilan. Patay ka. Nahinaikan ganoon mo, Toy. Nahinaikan ganoon mo. Hiro mo. Gipaminaw na ako ang ilong ko. Nagkidawa pa ba ni Chris? Akong gipaminaw yung ilong. Ano Pasaman, Paul? Buhi, babandi ay. Sige. Isuod siya dito. Gapusan niyo iyang magkamot kung ibitay ang tumoy sa gapos. Kanang magkinto siya, ha? Ang duha niya katayin magkinto yun sa inyong pagkapos. Okay, Paul. Ibe. Paabot ang tagtawag ni Franny kung siya may sunod mahitabo ni Chris. Okay, magsiyano ka? Nagtago ko tiyan. Naglain ako tiyan. Lihong po niya. Lihong po. Son. Nelson. Nerobin. Saman. Nila mga armas, Fred. Ikaw, magkanga-anda mo. Saman. Good. Asa may balita, ha? Mularga din ta. Karon gyud ayon. Asa ba ta? Cebu. Sakyan na to ang usa ka speedboat ni Sherwin. Kini mga bag-o mga armas may atong dadon. Usa may Francis, Freddy, ha? Nahugnas atong kauban sa Cebu, si Chris. Wow! Okay! Nanawag si Sherwin sa atong kauban dito sa Cebu. Ipatangan daan sa pier ni Sherwin ang basurero. Taxi ni Sherwin ang gigamit. Way dag-anan si Chris. Sayon na kay nasud sa pukot. Okay. Noon sa kaman, Emeline. Kasamok ba ningo? Sorry, Ma. Sorry ko kaayo. Naalang ko ipangutana, Ma. Ang sama na! Dali nga, kay katugon pa kahit ko! Ang sa balita nila ni Papa. Yan ang imong amahan. Dali na lang naabot, oy. May pahuway. Dili magpasamok. O maggani ko istoryahay ba yung silang lakaw sa Bohol? O, sige na. Samok.
Niya na din sila si Papa Victor. Si Chris ka ha. Niya na ba ka siya? Mayon, tag magkontak na nako siya. Gikul ba na kong maayo? Digid niya ko siya magkontak. Nanan tanan. Nana, Fran! Paandara kining speedball. Adto sa kay si Sirwin sa iyang yaki. Magkabuang na si Victor. Wa na mahimo ang isaligan niyang Chris. Pero mo ito, hikot ang ikaw mo. Hugtol na maayo. Batay! Buwag ka rin, dali. Mamatay ko, ani. Dali mo. Pusla! Ano ka buhi siya? Ang atong armas! Yahay na lagi kayo. Uy, si Franny? Hello? Oh, Franny? Nagpunami si Sirwin Paul. Nagsakay mig speedboat. Padoon na bida sa Cebu. Okay, Franny. Hain ninyo ibutang si Chris. Diyas na lisay. Gibitay na mo, Chris, oy. Oh, hain ka mo di, Paul. Ay, nagdiskarga ko, oy, Franny. Naglain akong gusto mago. Okay. Gusto ko mo biyahe, Paul. Anda magmayo si Chris. Pero ayaw ginyong batya. Okay, Franny. Doon ako si Chris. Okay. Okay, Franny. Toy! Hoy, Toy! Hay mo, Toy! Hoy, dadawang Ross, Franny! Padoos na din eh! Oh. Wow! Patay na mo, Toy! Hoy, naglindas mo lagi mo, Toy! Wow! Bihag tikot na! Giunsa man ni Muslas Totoy. Mura mang giyagiyanog bagyo. Bebe, kano, darin ako masarino. Tanaw na kong makatuyo ka man ako, Christy. Dili, nasbag. Murag maso akong kubo, pasurino. Murag maso. Ni apa ayat? Bisag imong nasagan pero sakit no. Sakit no, bisag nasagan mo. Kini pagid ay. Unsa na? Sakit? Sakit? Gipanghambog kang maglaki, Chris. Gipanghambog ka. Ay naman kabayo ni mong laki. Milongpan lagi ka. Miko beliga sama si imong itlog ang mikoyos kahadlok. Daron yun. Dali. Astilan oyas imong daog. Oy, mura magmiliki, oh. Buak na ni imong daog, Chris? Buak na ni. Bisan ang gusto ni Sirwin nga kinahalang buhion ka nga iyang maabtan, Pero misudlot ang imong kalimot, tao. Mugawas ang mga utok kay bug-o na ko ni mo sa akong kumo hangtod nga mapulpog ka. Agay, Chris, agay. Lupag na ko ang kutsilyo tinis kong kasing-kasing ba?
Walwag. Walwag na kung kutsilyo. Malis ka ng kasing-kasing. Kung ang tao ang pasultihon, mas pintahan ko na kung magpakasa. Kung itandi sa sama ninyong makasasanaw sa apan kung ang Diyos mao'y paninahon, bisan pagpay pagtuok niya, apan-alang kaniya, gambay ug dako nga sa yun, ug dunungtanan alang kaniya, hangtod sa sunod na itong panagkitaay sa impyerno. Chris! My God! Dali! Dali! Ngano? Ngano man? Dali! Dali, Chris! Lingkod. Ngano man ni Oy? Noon sa mangka! Ngano man ni Chris? Makuha ko gamit og tampal. Noon sa mangka, Oy! Chris! Nalimpyo-limpyo na ang imong naong. May kisisi mong agtang. Ako nang tambalan, ha? Ha? Dako na ako kinay akong long sleeves para sa bayran ni siya. Dali. Ay akong pajama. For the meantime, mauna ni isulob, ha? Ako na. Dito. Hubo na itong imong isulob. Hindi, ako na lang. Ako lang. Sige, sige. Makagamit ba ko sa banyo? Oo, sige. Natagil ako putos sa akong isulog. Lakaw na lang sa banyo. Manuktok lang ko. Itunon ako ang kasudlan sa imong hinubo. Sige na. Iso din ang imong hinubo. Salamat. Sira na kong balik ang putahan ng iyong banyo. Noon sa mga siya, ngano nagkadugo og nasamat og bunog ang yang naong. Ngano man di ay? Unsa man di ay ang ilang giadto sa Bohol? Musugot ka og dili. Pero mangutana ko nimo. Unsa man di ay ang inyong giadto ni Papa sa Bohol? Ano mag-istod man kong kontak ninyo? Nya, uwa mo magkadungan og pauli din sa Cebu si Papa Victor. Karon ni aka na. Ingon ni atong ako nakita nimo. Unsa man di ay ang nahitabo? Ha? Crisanto? Wa ko'y katungod nga musulti nimo. Ang may katungod nga musulti mo si Sir Victor. Chris! Ang imo umahan. Sandig. Irag lang, ha? Ana. Ani ko sa imong dughan, matuk. I love you. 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 I love you, Chris. Katuog na mahal ko. Chris. Katuog mahal ko. Usa ang mabilin din sa speedboat. Nagparking na sakinan.
Naghuwat na to ang sakyanan. Paspas mo! Nilson! Tilso! Oh, Friday. Nga nung di man mo tubag si Paul. Ganiharang dili mo tubag si Paul. Kanaon mo! Adjust! Uy! Franny! Bantog lang mo tubag si Paul. Miligdas ng ning baboy dako. Dalian ninyo! Buhi pa kayo mga baboy! Oh! Ursa Manson! Oh! Awa, Fran! Mipuok ang kutsilyos iyang dugha ni Paul. Susiha mga kauban ni Paul. Nelson, Terso! Fran! Oh, Fran! Oh, Fran! Oh, Win. Di ada sa Cebu. Di amis talisay. Franny! Bron! Wala naman yung kinabuhi! Patay na! Oh, ha? Muna na mong naabta na ng ligdas na si Paul. Pulos na sila mga patay. Wa na mo makita din si Chris. O niya, o saman. Muda yung kakari sa Cebu, Win? Okay, sige, Win. Oh, sa may po ni Sir, Win. Lagot kayo. Kung tuwa pa ta siyang atubangan, gipamusil na ta ni Sirwin. Nga, sa may order, ha? Ato nang buhaton ang plano nga hutbol og patay ang pamilya ni Victor. Mubiya na ta dinhi. Maapilo niya ta sa investigasyon. Okay din hiya. Sod mo. Ang uban na to spikas. Okay kayo. Kung may mangutanan niyo, kinahanglan uniform ta og tubag. Ingnan ninyo, mga construction workers ta. Kontraktor ta sa DPWH. Okay, brother. Pahuwayo na mo. Humanin niyo pahuway, mag-meeting ta bahin sa atong trabaho sa construction. Oo, ay pagliho. Gitanaw na ko ang imong samad ug bunog. Miuga na. Andam na ang breakfast. Hoy! Umahaw na ta. Ano magkatumay ka dayon sa imong tambal? Chris! Anong kitutukan ko nimo? Salamat. Mahal ka kain ako, Chris. Hagdan ako ang imong samad ug bunog, ha? I love you, Chris. Kaniadto pa. May kahadlok na ko. Karon nga ingon na niini ang ako nakita nimo. Misamot ang gipati kong kahadlok. Nagdaghan ang mga pangutana. Ngano? Oh, imong cellphone. Hello? Taliho? Oh, tupagaon na. Okay. Hello? May nagturo ka pagduda sa akong kuna-kuna. Nagturo sa mga akong kahadlok. Kunon sakit ka ang akong mga ginikanan. O kining lalaki nga gimahal ko pag-ayo. Mangutana pagyud ko sa akong amahan. Kunon sa ipasabot ning nahitabo ni Chris. Mao ka tinahitabo sa Bohol. O ang nahitabo sa Cebu, gang midunggo na akong gisakyan. Pagkanaog na akong ikas barko, may taxi nga nagpaingon ako. Akong gipara. Igol ako nakaablis putahan sa taxi. May bunal ako. Nikarga kong last taxi. Akon nagpakaroon ingnon ko nga huwag yapon ko mauli. Upat sila tanan.
Dahil sa nag-drive sa taxi. Nabot pistalisay. Ug dito, nakahigayon ko paglihok ug napatay na kong upat. Naanlisar na ko nga nanawag si Sherwin sa iyang mga tao dito sa Cebu ug ipaatngan ko sa pier. Ug dito, wa ko kabantay. Oh, yes sir. Oh, ayaw na paggawa sir. Kamong doa si Ma'am Roda. Yes sir. Okay. Okay ako sir. Ay kabala ka. Mutawag ko nimo. Mutawag ko daan kun mo anak ko sir. Okay. Sige sir. Oh. Mga tanak ka? Unsay ako nadunggan? Nakadungog ko nga dili nimo paggawas-gawasan sila sa papa ug mama. Nga naman? Unsay hinungdan? Ganong para na ako murag tensyonado naman ang palipot. Namiligro ang kinabuhi sa mga ginikanan. Ug lakip ko. Namiligro sa... Ayaw na to bagang ako pangutana. Hangyo na ako nimo ni. Dili na ko mangutana pa diha nimo. Ang akong hangyo nga. Ayaw na ko papangutan Mahal man ka ko nimo mao nga. May katungod kong mahibaw og mismo ikaw na ang musulti nga rin ako. Nana, mga onata. Human na to breakfast, kuyogi ko. Dili ko mo duty karon. Tumara ka na ikaduhang medisina. Salamat. Magpajama kang mupaso padong sa sakyanan. Magpalita og imong biste. Tara. Mama Roda? Hain ka. Maayo kinanawag ka. Hain ka! Padung ko sa SRP. Padung ko sa mall. Kumusta si Papa Victor? Di ara diri sa bay, mi pahuway. Kinsay, kuyog nimo. Ako yung usama. Wa ka may bakod hain si Chris. Wa ko may bawhain si Chris. Nga naman? Languta na lang. Sige, bye. Ay, gusto ko mulakaw. Pero si Chris, may gusto ko ikuyog. Ako nang gilimdan si Mama Roda. Kay imo mang sugo nga ilimod ka. Ni ana ta? Chris? May baho ko. Alira ko din sa kinan. Kuwaton ka na ko din Pag-amping ha. I love you. Huwag ako din Imo raw niyang may bawaan ang tinuod, Emeline. May bawaan rin mo ang tanang tinuod. Suhito mo din sa Cebu. Ang una na itong buhaton karon mao ang pagpaniid kung hain si Chris. Apan usara gyud kadapit ang puy-an ining Chris. Ug kini mao ang nabayan nagpasura. Tungod kay nahibaw na mo, Tirso Nilsson. Mahal kaayo ni Chris ang katawhan sa basura. Unahan ninyo plakaw ang labayanan sa basura. Ug kauban ninyo kinsiya. Hello. Siya na'y bahala sa inyong buhaton dito sa basura.
Okay ra mo nga kauban ko ninyo? Lihok na yun mo. Tawagan na yun ko kung unsay inyong mapalidaan dito. Diba? Gi-schedule naman unta ang inaugurasyon sa klinika din sa Basura, Samboy. Di naman daw to. Gi-schedule naman daw to. Karon nung tatong adlaw, no? Karon gid unta. Ang butog kung sa hinungdan. Ngawa man mahinayon. Pero, pila naman sad kaadlaw nga. Wa mapakita sa Chris din, eh. Ay, bitaw? Sabi ni mo. Muna akong gikaguluan mayo. Kaya mag-uul ba sa guga? Kaya mawabiya ka. Na kung mag-uul ka, mag-uul sa gudir, eh. Ay, Samboy? Kung malaksi lang ang tagikan sa kundughan si Chris, takunta kag peruhan. Lamia unta na, eh. Kung may tabo na, no? Pero, anam-anam na ba yung kahili si Chris akong kasing-kasing? Samboy? Tinuod ka, Tansing? O lagi. O bito ni tinuod. Pero, pangutan ako, ha? Pangutan ako. Nga naman. Tungod kay, nakamatngon man gud ko. Huwag ko'y pwesto sa kasing-kasing ni Chris. O, naobserbahan ba yan na ako? Nga unsa, Tansing? Kani ato ba? Mura kag baki tanahon. Pero ning pila ka adlaw, ako tanaw nimo. Ni anak-anam nakakagwapo. Ate lang Samboy. Maapot na gyapon ang adlaw. Maigugma ko nimo. Ay, isulkat na lang na, Tansing. Uy, isulkat ba? Karoon na lang ko higugma, ah. Hagoy. Lamia ka. Uy. Ano ka, Tansing? Ala, naiyaw to, Samboy. Hi. Good morning. Good morning, Sab. O say ato, ma'am. Environmentalist ko. Ako untang kuhaan og mga shots sa inyong lugar. Tungod kay bisan og labayanan siya sa basura, apan limpyo og hapsay ka ang palibot. Ug doon na pag mga tambok nga mga tanom-tanom. Aha, oo ma'am. Ang nagpasiugda ni ma'am, mao ang suod na kong amigo. Hubra pa sa igsuon ang among panag-ilhanay. Mao ba? Kay alang ni Chris, ma'am. Laing matahom nga matang alang sa kinabuhi ang basura. Mao ba? Wow! Kaya ang importante kaayon akong tuyo. Asa ko man siya makita? Si Chris, ma'am? Gusto kay kong makikita niya. Niya ba siya karon din sa basura? Ilugar unang sakyan na Nelson. Nanawag si Franny. Ilugar ang maklaro ang among istorya. Franny? Nagpaabot ko manawag ka, Jane. O sa resulta sa inyo lakaw. Naapa mo diha? Wa na. Bibiya namin dito. Dito naman di mo gikan. O niya, wa mo mapahibaw nga. Bibiya na mo dito. Ang ako unta. Nga alam nang tadiha magsulti, Franny. Tuwa si Chris. Wa dito ang basurero. Pagdali ka rin. Alita magtiwas og istorya. Okay. Naala ko diha. Bye. Uwa si Chris sa basura. Hain maday siya. Tans! Di ako sa kusina, Samboy. Mupay paguman ako hugas sa mga platong baso. Hindi kagikal. Nabuwa lang ka ay. Di ang kalit lang nga. Nila ka itong babae yung makauban. O sa imong tanaw tong babae? Oo. Environmentalist man kasi. O ba si environmentalist siya? Sa akong nasabtan, Tansing, ang usa ka environmentalist, usa sab ka documentarist. Mo bitaw? Sa akong nahibawan, nga ang documentarist, gawas nga may still camera siyang da, doon na siya video cam.
Gawa sana. Mailhan biya ni mong samay ning atong gisgutan. Bisan tuod og gamay ra ko grado tans. Pero makasabot biya ko. Kalabanan gyud sa ingon-an ning mga tawhana. Mailhan din mo pinaagi sa ilang pinaluban. Kalabanan magsulob og aliko. Pero di gyud mawa ang duha ka klaseng kamera. Pero katumayan na. Naghayon man lang. Bitaw, no? Mauna diha. Unya, siya sa mga naog. Kung tinuod nga may dayag siya, o sila ning atong dapit. Nga, murag di mailhan nga labayanan o basura. Gipicturan unta niya ang palibot, di ba? Nagsigi siya dayag nga, nindot ko na ning atong dapit. Pero, awa, wa siya gibuhat. Oh, Bossing, magtingob sa kuwag pictures. Kasi sa sunod ba nilang balik ba? Samboy, hindi naman di ay. Kasi pagtuon mo atong bayana. Awa ha, pag-ingo na to, ngawa din ni si Chris. Wasab sila magdugay. May biya na yun. Pero, nahibaw biya ko. Natuna sa mga kauban sa sakyanan. Di lang kayo maklaro kay, siyempre tinted man. Oh, di lang kita mo kumpiyansa din eh. Samboy! Environmentalist, ha? Mituo ang babay. Katugingan lang og tagsing. Usa kini sa mga pamaagi nga sayon ra kung makasun og gawas sa labayanan sa mga basura. Apan wa dito si Chris. Gipiyal na ko nimo kanang bahina, Jane. Kana kay wa si Chris sa basura ug wa sab siya sa pamilya ni Victor nagpasabot nga may laing lugar o dapit siyang atuan ug dili kay ang basura ug kaugalingong pamilya ni Victor. Jane, misalig ko nimo. Ang imong trabaho mao ang makuha nato ang mga sikretong mga lugar nga atuan ni Chris. Wa magpasabot nga ikaw ang mangunay og ihaw ni Chris. Mupatay lang ko kung orderan kong ako gyud ang mupatay, Franny. Ang bahin na ng Chris, way order nga ako'y mupatay. Busa nga nang manghilabot man ko sa dili akong trabaho nga mo'y gi-assign nako, Franny. Siguro, Jane, kinalang makuha ang pattern ni Chris. Mando ni Sherwin nga iatuba nga buhi ang basurero. Apan lugdhan ko gyud ang paghangyo ni Sherwin nga ako mo ay magpatay ni Chris. Pagkakaroon, pahilako na to si Chris. Mahal o pinangga kaniya ang mga tao nga naa sa basura. Unsay buot mong ipasabot? Nagsugod na ang gubat. Busa, apil sa gubat ang basurero. Sugdo na to sa mga tao nga espesyal kaayo ni Chris. Kinsa tawhana ang ikasulti mo dito, Jane? Si Samboy. Aw, unahon na to si Samboy. Si Samboy? Oh, si Samboy. Ayaw pag-ingon nga wa na sab ko'y enter, ani Franny. Paniid-paniid lang gihapoy ako, ani. Nakalimot naman tingali ka. Kadali ba nimong nalimot, uy? Ako'y nagrekomendar nimong ni Sherwin. Malimot na hinuon ko. Ikaw lagi mo sulo aning tawhana. Oh, lagi. Kaingon akong flower lang ko ining lakaw, ah. Flower lagi. Pero mabunot supo man sab. Naunsa man ka, oy. Unya, kanus aman si Samboy. Nangatol ba din akong tingkoy, oy. Basta ingon ini na, Franny. Unya, kanus aman. Oh, labing dali. Kung unsay sobra sa makaluluoy, mauna na, Jane. Ay, nangimog-kimog naman akong unod sa mahitabo ni Samboy, uy. Bantay ka bitaw, Jane. Ay, kasukaon kong naghuna-huna, Franny. At doon ako.
Maogyod ka, Jane. Maogyod ka. Ay, naglain na ako kabuhi. Kailan ako si Jane dito sa Manila. Dili mailan kung unsa si Jane. Tungod kay sexy. Ug murag anghel ang kagway. Gitawag na siya dito sa Manila og uyab ni Satanas. Naana niya ang tanang biga sa patay. Maayo pang buwad. Kay kiluhon pa. Pero para ni Jane, ang kinabuhi sa tao, tagdua 5 centavos ra. Wait, hindi mailan si Jane sa? Hindi yun. Kadiyot. Oh. Win. Oh. Unsa na? Unsa na ang trabaho ninyo diha sa Cebu, Franny? Gikan sa Bohol ug hangtod na diha sa Cebu. Mag-ihap lang ta sa atong alkansi tungod ni Chris. Nagsugod na mig hugot. Win. Si Jane mo'y akong ipalihog. Huwag naab si Chris sa buhato ni Jane. Dili ka hambog, Franny. Dili ka tikalon sa Ilonggo pa. Nabausap ka. Dili ko ganahan og istorya lang. Kanang trabaho ug buhat mo'y akong ganahan. Kinahanglan dili na kita maalkansi pa. Pero sa kamusuran nila sa Cebu, Win. Ilang hibawan. Dola kayo ang eleksyon. Gidubli-dubli karon ang effort aron maka-raise og dagkong kantidad alang atong mga narco-politicians. Kinahanglang manglusot ug mudaog sila. Ligon silang taming sa livelihood, Franny. Hibaw na, Win. Magpaabot ko sa una ug maayong resulta sa atong respect, Franny. Sige na. Bye, Win. Pero dumadaog yun ning buwisit nga nagpakahiro nga mudagan sa pagka-presidente. Padung na ko sa kong lakaw, Fran. Unsa ito yun? Nag-check lang. Bago may nagsulti si Sirwin. Ipahibawan ako siya nga nagsugod ka na sa mong trabaho. Dili ko pasamok, Franny. Mang paabutan nga ako mismo may mukontak nimo. Mabalda ko. Maistorbo ko kung ako'y maitawag-tawagan. Bantay ka bitaw kung bati ang resulta sa imong trabaho, Jane. Ayaw na kong samuka. Standbyan ako ang basura. Bye, Franny. Maglabad yun akong Franny! Maglabad yun akong utok. Kaya dumadaog yun ang taga-Davao. Ang ngayon ka kaayo. Misamot ka. Misamot ka ang bunga ng akong mahal. Di na gid ko gusto unta nga mapuwag ka na ako bisan kadiyot lang. Kinalang doon ako sila. Nakasabot ko. Dali. I love you. Mahal ka na ako, Emily. Balik yun. Nagkailangan ko nimo. Gusto ko ikang makita, Permi. Andun ako. Lakaw na. Sige na. Chris. Layo ag panglantaw. Amoy. Murag di na sab tingali siya mo pauli ang imong gipaabot.
Dili pa ya si Chris akong kipaapot. Oh, ha? Api kanina ko, dili ka mo anhi. Unsa Tansing? Ikaw akong gilantaw sa unahan. Pero dili di kami aki sa Rio. Tansing? Wakit ko makabati. Nga klaro ko ni mong giulitawan. Pulos ka lang pasambingay. Tarong ako pagpangultaw, bisa. Mau ba, Tansing? I love you, Tansing. Mahal ko ikaw. Oh, Samboy. Nagkakaton na ko rin kung mawag ka. Oh, mahal ko sabday ay ikaw. Tansing. Samboy. Ngano, Tansing? Samboy. Usay mo nakita sa kuluyo? Ha? Tao. Dito ka. Dito ka. Samboy. Chris? Mo ni ugma si Emilyn. Ha? Di na unta kinahanglan ng inaugurasyon. Apan di man musuko si Emilyn. Kinahanglan nga doon ako ng inaugurasyon. Tabang-tabangin niyo din ugma pagpahimutan ha. Sayo pa kuno. Moabot na ang ipadadi ni Emilyn. May daghang pagkaon. Si Emilyn ra o pipila kang mga doktor ang moabot. Sila ra ang bisita din sa basura. Kinahanglan nga punaan pa ang kalimpyo sa palibot ni labayanan sa basura, Samboy. Ipabaw kinista ng katawan na sa basura. Tansing? Chris? Lalipay ko sa akong nakita niyong duha ni Samboy. Samboy. Chris. Timanin niyo palihok. Galma. Amumahan niyo kinidapita. Ayaw mo kalimot kung unsa nako kamahal o kapinangga kinidapita. Nga din magturok o magtubo ang tanang liso sa sakit kayong istorya sa kinabuhi. Apan karon, mao ang paglaom. Imong gibalhin ang laksot nga tanan-aw ning dapita, Chris. Ngadto sa hayag-hayag na katahom din sa basura. Chris, saksi ko anak. Kauban kitang duha din nga nagsudong kung unsa kining dapita. Daghang salamat nimo, Chris. Yun na. Naunsam day ka. Chris. Ubawliw na ko sa kong payag. Chris! Wala siya maminaw. Bitaw. Nadasig ang luyang nga kinabuhi din sa basura. Ang kawadon. Nasadlan og unod na sasaan. Dito na paday ugma ang matag kinabuhi din sa basura. Ang mausaan, may paglaom. Pinaki ni Chris. Siya mo'y nakapausab na ko, Tansing. Usa ako sa gihatagan niya og paglaom. Labing siguro, kung pa si Chris, di sa dunta ko karon malipay. Kaya din himsab kadangop sa basura. Nalipay kay ko. Lipay kit kayo. Samboy. Salamat kayo, Tansing. Wila, teka. Lipay lagay ko mo. Yun na. Ang sakay ni tabo niya, no? Ikaw, Samboy, no? May plaster iyang aktang. Natay sa amin, ugma. Inagurahan gini ang klinika din sa basura. Oh, Hain ka. dias payag. Dili ko malimutang diri. Gusto ko mo balik sa diri. Nanawags papanay mo na ako ganina sa akong pagpaingon diri sa basura. Hindi ka dito lahos diri. Huwag ka na ako. Chris. Tao. Kansa ka? Anong kalamuting mo? Lunay tao din sa payag. Chris? Sige na. Ay, sige na pa. Maghuwat ko nimo. Sige na. Bye. Chris! Wala siya. Napagod ang iyang batasan nga way klaro. Naminaw. Sira na ko balik ang payag.
Ako sa inyong tukaran, sir. Sa kanil taas. Oo, sir. Nana ko. Ay, di pa sagdan ka lang na ako mo pahuway diyang miabot kagikan sa Bohol. Sa ato pa? Nagsolo na lang ang atong pamilya. Klaro na kayong nagkahiusa ang ubang pamilya sa livelihood tungod anang Sherwin. Mao nga nagkaingon ko, Ruda, kasaligan yun si Chris. Makasugakod ka ha si Chris. Nga usara man siya. Aron panalipdan ang atong pamilya. Nay, ato mga sitaw. Makaabag sila ni Chris. Siya, ro. Oh. Soy, Chris. Kumusta na? Kumusta ka na? Likod na, likod. Ardura, pangunahin kami timpla ni Chris. Kape. Oy, Kape, Ruda. nakasiteria. Ngano ako magyan? Dili ko, sir. Ikaw lang. Di ko. Okay. Lingkod na, Chris. Lingkod na. Ruda. Ayaw ko papahuwa, Vic. Sakop ko sa pamilya. Maminaw ko kuno sa imahimo din ni Chris nga panalipdan ang atong pamilya. Asoy ko sa hitabo dito sa Bohol, Chris. Ano nag-inusara ka na dito. Kaya siguro ko di mo nga makaikya sa mga kamot na ni Sherwin. Nag-inusaran lang imong pamilya. Nasabot na ko nga nagtinabangay sila aron papaso nila ang imong pamilya. Maulagi! Unsa sa may ikagarantiya ni Chris? Ayaw na pagsapaw, Ruda! Unsa ba imong mahimo, ha, Chris? Ruda! Untahan ko na magkatungod, ha, Victor? Bisaad na ko. Pakamatyan ko kamo. Maura ka na ako mahimo. Ihatag na ko ang akong kinabuhi diha ninyo. Basin doon na ka pa ipangutana ni Chris, Rodora. Ha? Wa na! Sige, kamu na lang din, Abi na kong magsige na kapugong sa imong tingog na, Chris! Tara sa study room. Chris, andun ta magtiyos ng istorya. Dali! Bago na yung cellphone na, Chris. Sa'yo na kining pinduton. Sa'yo na kining gamiton. Pislito na ni mo na yung kanin. Magawas na yun ang mga hodagway o mga ngan ang mga tawanan. Maukining mga tawanan na ko kaysa na ko, Chris. Kompleto rin, ha? Ilang hulap ko, di ay ilang mga pangalan. Ug ang ilang mga address. Magwap sila igapaus. Di sila maingon niya, anak, kundi patungod ako, Chris. Ako may naghatag kaniyang mga puhunan. O yan, karon, miligo na sila. Wa na sila mahidumdum sa ilang mga kautangan. Nga rin ako. Pusa! Hukda sila! Karon ako maoy ilang gisumbalik. Ako nga may tabang nila. Ako nga mo'y giutangan lang kababuton. Ila na karong gingon nila. Hukda silang patay, Crisanto. Hukda silang pamatay. Hukda gina, hukda. Tiluka, magayo, tiluka. Tilukas ng tanan, Crisanto. Nganong wag ka na magtiyong, Chris? Nanumpa na ko. Bitaw! Nanumpa ka man, bitaw. Nga! Mahala lang. Panggaalang yun ninyo ang mga kabus o makaluluoy. Ato na ko, sir. Chris! Kimaling gisulti ko niyo, ha? Ayaw ka malaka. Mahalo pagdaon lagi na ako ang mga kabus o makaluluoy. Salamat, Chris! Rani. Lingkod sin. O yan. Dito ko gikan sa basura.
Dito si Samboy. Medyo nakamatngon ako katong tansing nako. Pero nakatago na yun ko. Nga timing sab, miabot si Chris. Dito si Chris? Kadiyot na sila nagsulti og si Samboy. Unya, gisundan ako siyang misud sa iyang payag. Okay. Padayon, Jane. Usahay, tinuod yun ning dili magdali-dali. Oo. Nga naman di ay? Usahay makaingon sab ko nga, dili ka kumpensahan si Chris. Tungod kay maila kaayo nga abtik. Bisan may gibuhat, apan naagihapon iyang pagkamambinantayon sa palibot. Unsay buot mong ipasabot? Tanang pag-amping akong gibuhat. Nga di gyud makahimo og kasikas bisan gamay. Pero nakamatikod gyud si Chris nga may ilang tao siyang palibot. May palayo ko ginahinay. Nganong nagpaduol ka masab niya? Nganong nagpaduol ka? Natintal ko. Kay kung wa pa ko mahinumdum nga giwanti gyud siyang buhi ni Sherwin. Ako na lang untay mangunay og ihaw ni Chris. Bisan ako, Jane. Admitido ko. Lisod ko haon si Chris. Si Franny Lisdan? Maglisod ni Chris? Ang nangamatay sa mga sundao sa duha ka pamilya, pamilyang Sherwin ug pamilyang Binhamin. Agi ni Chris. Okay. Kinahanglan? Full baturgir ka nga muatubang ni Chris. Ambot lang ka, Franny. Gwapo siya. Bitaw! Gwapo! Hilom di ay. Adto ka dunia? Ni ako, ni ako. Hindi kita katalo, Franny. Okay. Tuwa paghihapon tingali si payag karon. Wa na ko mahibaw kay misibat na ko dito. Guwapo ang animal da. Stud, gali. Evelyn. Yes. Ngano ka? Pila pa lang gani ka oras ginawa ka sa akong pananaw. Mamatay na ko sa akong kamingaw ni mo. Chris. Ni atas imong kwarto, Evelyn. Masa ka? Di ba na sa pambiyaan? Hindi ka nagod na ako, Chris. Evelyn. Ayoko biyahe. Ayoko biyahe din. Tungod kay nakahukom na ko. Ihatag na ko diya ni mo ang tanan. Bahala ka na. Bisa kung sa pa imong buhatin ako. Dili ko masupa. Dili ko ikaw pungan, Chris. Gusto na ako nga bugtong ikaw rad ka ng hatagan ako sa akong pagkababay. Walain kung dili ikaw rad yun. Ako na ako. Evelyn. Ako na ako. Evelyn. Evelyn, mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw. Padagan mahal ko. Iwat ka na ako. Mahal ko ikaw. Evelyn. Thank you. Salamat, mahal ko. Natuman ka ng ako pangandoy.
Gitutukan ko sa akong mahal. Gihatag na nako diha nimo ang tanang katungod. Ngari na ako, Chris. Ikaw na ang magbuot na ako. Huwag magpasabot nga. Nanatugyan na ako nimo ang akong pagwapay. Dili ka na mao ang importante. Ang importante, ang tililungkit kaayo mao ang imong kugmangan din ako. Kay mao ka na ang katungod o kalabutan ni mong ganyan ako, Chris. May ihangyo ko. O glass na lang kining hangyo na ako ni mo. Evelyn. Gusto na ako, anhi ka mo pa uli na ako. Please. Maganihan lang. Gusto na ako. Ayaw, may propesyon ka. Ikaw may nagdano na ako kaysa tanan, Chris. Bisan ako, dili gusto maglagyo tang duha. Apan dili mahimo. Dili yun mahimo. Hangtod dili mahimo? Dili pa karon. Apan kung itugot, tingali, unya na, kauban ka na nako. O kauban mo na ako. Kanindoton na, Chris. Kompleto naman dahil mga lingkuranan. O, Tansing. Tanang gikinahanglan para sa inaugurasyon ugma. Niya na tanan. Dali, Ragot. Tupad ko na ako. Dali. Sabi ni mo, Tans. Hangtod ron. Di gid ko makatuong wag mahal na gid ko nimo. Sa may imong plano. Kuan. Mananghid una ko ng Chris. Na magpakasal tando ha. Magpakasal ta? Pagminyo ta. Ngano? Hindi ka gusto? Samboy. Ayaw paghigak no. Nalipay lang ko. Samboy. I love you, Tansing. I love you. Uitan pa. Asa di ka rin matug. Juan, ano din is klinik ka? Tagang gimantayanan, no? Gusto ka? Gusto ka o banan ka na ako din, he? Aha. Tinungod ka? O, lagi. Dini ka lang. Magkuha kong foam sa bahay, ha? Hapol. Nya unilan. O banan ka na ako din, he? Ano sa gumatog? Tansing, tinuod na yung mukha, day. Ubanan ko ni mo din, he? O, lagi. O, sige, arin ako. Huwag ako diya, ha? Oo, lagi. Sa ato pa. Magdugid, Amy. Lami ay ni, oy. Biisang boy. Uy. Ikaw lagi ni Ma'am Jean. Ang environmentalist, di ba? Oh. Mama, pain ko sa masakit. Bakit yun ka man bitaw na ako? Mapiksa dos pilit ni mo laway. Babae ka lang. Babae ka lang, ha? Unyag babae lang ko. Nakadaon ka? Nakatarog ka ba, Samboy? Agay! Puso na! Doon na! Samboy! Tansing! Iman ka! Naglalag ko sa buka ato katulpan! Samboy! Hain ka, oy! Hinay, Samboy. Ibutang ka na kong hinay. Sleep, my darling baby. Okay. Sorry.
pulis, Samboy. Gipatay ka ni Jean. Bitago ka, Samboy? Hibagoy, bitago ka. Sige, magtagot-tagot ta. Ako yung mangita ni mo, ha? Basta kag yung makitaan ka na ako. Idali niya taong ang suga. Ay, ngit-ngit na hinoon. Ay, di ako. Ayaw di sa layo. Midagan sa iyo, ay. Samboy, balik na rin. Samboy. Unsa man to? Wala. Pasigaw na ko ang suga. Dara switch sa suga. Hayag na. Ginoo ka. Kung may bawas si Papa o Mama bahin nato, siguro yun nga pangutanon ko nila. Pero dili ba ganit sila makatiwas pagpangutana? Bisan sa pagsugod pa lang gani, ang kunon dayon ako. Oo, tinuod nga may relasyon tang duha. So tiyan ako sila nga, nahigugmad ko kunimo. Naminaw ka na ako? Chris. Naminaw. So tiyan ka na ako. Gani ato ba? Katong batanoon pa ko. Pero wala yun na magkakita. Pero kataon baya kay kabisan batanoon pa ko. High school pagod ko. Pero nagdamgon ako. Nangandoy na ko nga nagpakasal tang duha. Sige kong kunahuna nga nagpakasal na ta. Kataonan pero matuman yun ba yan ni? Kabisan kisay mo babag. Apan, uwag bisan kinsa nga makababag nga ikaw yun ang akong mabana. Oh, kini Tansing? Tansing! Tansing! Ano man na? Tansing! Usa man itabo! Ano man na si Tansing? Franny! Jane, unya. Good as tigok na si Samboy. Doon nagit siya anting-anting si Samboy. Kung makalahutay pa siya. Ya, matra. Ganun man di ay. Yun sa manimo si Samboy. Kapoy tubag, oy. Pahuwayan ako. Kapoy lagi ko. Basta to si Samboy sa ospital, gitrabuan ni Emily. Huwag mo usab at tinubagan siya ay. Good as tigok. Moingon gani siyang good as tigok kana. Matigok yun. Celso. Celso. Ready? Adto ang ospital nga gidadaan ni Samboy. Sa emergency, Chris. Dali. Nagsunod ko! Chris, si Tansing. Pakisulti si Tansing. Lauson ako si Samboy. Chris. Usa ni tabo ni Samboy, ha? Tansing! Naunsa si Samboy! Primero, niya mi sa klinika. Nibiya ko niya. Kaya magikuha ko sa bahay. Pagbalik pa na ako, ngit-ngit na ang klinika. Nagtuo ko si Samboy na sabang nagpaong sa suka. Waman ko makabati. Gamit ang pagsangpit. Kay mingaw man. Kunya, may kalisbidagan palayo sa klinika. Nagtuo ka ko si Samboy. Pero, hindi si Samboy. Kay si Samboy. Si Samboy, diya na day sa ubos. Naglisod pa ginhawa. Huwag may gawas ang dugo siyang baba. Usahay, mabukwak ang dugo siyang baba. Chris, gipangita ka ni Samboy. Pagdali, aron maabdan pa ni mo siyang buhi. Samboy!
Chris, mitutok siya nimo. Doon na kayo isulti, Samboy. Sulti! Samboy! Sulti! Ay! Bye! Babay ko, no! Babay! Nakaila ba? Nakaila ka ba kinsa babayana? Samboy! Ayo. Pinangga kong higala. Wala si Samboy. Wala kita angay huna-hunaon din sa ospital. Lakip sa paghaya o paglubong ni Samboy. Libay na nako ang tanan. Nag-abot-abot ang mga katawan sa basura. Naibaw ko sa inyong gibati. Magkisulti ka sa mga tao? O ni ano sila? Pasay na sila mo doon. Magkisulti ko rin. O, kalihon. Muyon ka anta sa kong iyang. Oo, ako'y pagsupag sa bisan o sa imong isulti. Ikaw ang tuman. Parehog. Paminawa ko ninyo ako mga minahal o mga pinalangga. Tungkol sa naitabo ni Samboy, dili mahinayon ang inaugurasyon. Adto hayaon si Samboy sa iyang bahay sa basura. Siluso. Mao ba? Okay. Biya na diha. Bye. O sa may balita, Prande? Tigok yun si Samboy. Unsa kay gibati karon ni Chris nga namatay man ang usa sa labing suod sa iyang kinabuhi. Sige. Mulakaw ka? Dili ko musugot. Palihog sod. Pangyo ako ni mga higayon na. Dili ko gustong malayo ka na ako ni mga higayon na. Ayaw ko na kubiyait, please. Dili, sod. Salamat. Pasagdi ko ha. Magakos ko ni mo. Gakson ko ikaw hangtod mo abot ang buntag. Nagkasabot ko. Nahinugon ka kaayo sa suod di mong higala. Kauban ako siya gikan pa sa pagkabata. Hangtod na lang kanina sa among panagsulti. Karon, walang damang nga nawa na si Samboy. Istoryahay ko sa kaagi ninyo ni Samboy. Aron, maiban-ibanan ang imong kaguol. Corruption and even in our everyday dealings. No ba? Kugihan de si Jean, ha? Natuog ka na kuno gabi gihang pagtawag na ko nimo. Kay payawan ka nako nga nagsugod na mis pag-ihap sa mga hitabo aron magupok-gupok ang pamilya ni Victor. Tingnan si Jean. May bonus siya kika nako. Nindot gud unta nga makuha na ninyong buhi si Chris. Paabot lang. Dili na madugay, Win. Okay. Bye. Dali na ragas kong likod. Jane? Di pa dugay. Huwag mo pulian ang tawhana. Kanang nagpakahiro nga mudagan pagka-presidente. Murag mudaog yun ni siya, Franny. Mudaog yun? So, ready ka na? Aron mo adto sa haya sa imong gipatay gabi eh. Oh, Fran. Mupakita ko sa haya ni Samboy. Siguradong ikakita ko usab si Chris. Ang
higala, paminawang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound Jun Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu. Langit